Bitaw sa yung makahubog mo ng beer sa simpleng istorya kabauta nga tungod na sa alkohol. Pero ang pangutana, unsay epekto sa alkohol sud sa atong lawas kung nganong mahubog ta. Kani nga video akong explain sa inyo ha kung nganong makahubog ang beer base ra pud sa akong nabasa gikan sa internet, busa sa mga lalairo ug lalaira out there. Watch and learn. Magsugod tas pinaka-basic. Ang common ingredients sa beer, sa wine, kulapo, tinibra, malyurka, tuba, usay common ingredients sa ana nila, ethanol. Ang ethanol, aka ethyl alcohol or ato na ang tawgon og alcohol, mao na ang common ingredients sa mga ilimnong makahubog. Kanang ethanol resulta na sa paggamos or fermentation. For example, kang malted barley kung maggamos ka, ang mahimo na beer, grapes, wine, patatas, vodka. Dili bot pasabot nga tanan gamoson na ay high content nga ethanol. For example, kimchi. Kang kimchi naa siya ethanol pero gamay ra kay tanan. Dili na ingon nga pareha sa mga uban, like for example kanang patatas nga starchy kayo. Karon ako nang i-explain sa inyo ha kung unsay epekto sa alcohol sud sa atong lawas. Sugod pa lang sa pag-inom ninyo, ang kanang alcohol musulod na sa inyong ugat kay kanang inyohan dila na nay mga ginagmayng ugat diya nga pwede masudlan sa alcohol. Paghuman inigtulo na ninyo sa alcohol, mudagayday na sa imong tiyan padung sa small intestine, diya na i-distribute ang alcohol sa mga ugat ninyo. Mao nang ang alcohol magtuyok na sa imong lawas pamaagi sa inyong ugat. Karon kay ang alcohol gituyok na sa imong lawas, maagi sa imong ugat, ang mahitabo na ang imong ugat ma-relax. Kung ang imong ugat ma-relax, mulapad na siya mo nang kusog na ang blood flow sa imong lawas. Kabantay mo kay mamuwa mo or manginit mo kay tungod paspas na kay inyong blood flow, kay tungod na relax inyong ugat tungod sa alcohol. Diba kay ang alcohol nagtuyok na sa imong lawas, ang uban na maabot sa inyong lungs. Kabantay mo nga baho kay inyong ginawaan kay tungod ang alcohol na abot sa inyong lungs. Labi na og kanang moinom kag tuba, baho kay imong bakba. Ang alcohol mudagayday pud na sa inyo ang panit. Kabantay mo naagi baho gid imong singot. Labi na og tuba na pud ang imong giinom, maho kan taslom. Mao na siya kay tungod ang alcohol ni dagayday gihapon na sa inyong panit. Sunod ang alcohol muagi na sa inyong atay. Kanang atay, mo-alarm na sa inyong lawas nga naa daw nakasud nga makahilo sa inyong lawas. Karon ang buhaton sa atay, iyan ang i-breakdown. Iyan ang bungkago ng makahilo nga component sa inyong lawas. Pero dili na siya inana kapaspas og process. Ang kaya ra nga ma-process sa inyong atay, duha ra ka kutsara nga alcohol kada oras. Imagine na, moinom kag usa ka kahon nga beer, bi unsaon pilam kuno na ka oras, imat kuno na bi. Kay tungod hinay ang proseso sa imong atay, ang uban alcohol nga maghuwat nga i-breakdown nga bungkagon sa imong atay, magtambay na sa imong utok. Diha na magsugod ang tanan milagro. Since nagtambay naman ang alcohol sa imong utok, ang unang milagro nga mahitabo sa imong lawas mag-stimulate og dopamine og serotonin. Ang kanang dopamine og serotonin mao na imo ang happy hormones. Kabantay mo nga mukalit na mo katawa or kanang nindot kay inyong pamati after ninyo makainog beer. After 10 minutes ana mo epekto na ng beer mo na magsige na mag-smile, nindot kay inyong paminaw. Kay tungod na sa dopamine og serotonin. While nagkadugay ang alcohol og tambay sa imong utok, kanang alcohol iya nang i-disrupt, kanang iyang disturbuon ba. Mo nang dili magkatarong og coordinate ang mga brain cells. Mo nang ang kaduha nga milagro mahitabo, mao nang giingon nga kanang baga na kay kagnaw. Kang grabe na kay kag confidence ba. Sa una di pa ka kainom, mawawon pa kay ka. Pero makainom na gay ka, manitsit na kag chicks. Ang ikatulo nga milagro may tabo, gayungit na inyo ang agi. Kabantay mo, magsigi pataka na kagyaw-yaw. Kay tungod, dugay na tambay ang alcohol sa imong utok. Dili na mag-coordinate ang imuhang utok ug imong buwa. Ang ikaupat nga milagro nga mahitabo sa imong lawas is poor memory. Kabantay mo, inikaugma, di na kay numdum sa imong gipambuhat katong nahubog ka. Tungod, dili matarong og process sa imong brain cells kay gi-disrupt na sa alcohol nga nakatambay sa imong utok. Mao nang makalimot na dayon ka. Kay imong pangutan-on imong barkada pagkaugma nga. Kaya ta nga nung basa man akong brief. Buwang nga nakalimot ka, nakaigit bitaw kasi imong kahubog gabi eh. Ang ikalima nga milagro nga may tabo sa imong lawas is slow reflexes. Di ba? Moingon na siya bisag asa na to makit-an nga don't drive while you
don't drink and drive. Munang hinay kay imong reflexes kay tungod na sa alcohol nga nagtambay sa imong utok, gidisturbo dili na magklaro ang coordination sa imong utok sa imong muscle. Munang hinay na kay ka murag kuyaw hinung kay makakita kag happy na kang bangga, tuo nimo mapaspas gyapon kay ka pero hinay kay ka ni tamak sa brake. Mo na hinungdan sa mga disgrasya. Ang last nga milagro mahitabo sa imong lawas, ang kanang sige kag pangihi. Kay tungod, wala na klaro nga coordination ang imong utok ug ang imong kidney. Kay kanang si utok, moingon na ni kidney nga magtigo og tubig, but since nga disrupted naman imong utok kay tungod sa alcohol nga tambay diha, mao na wa na sila klarong coordination kanang si kidney kapataka na siya pagawas og tubig. Mo na sige kag pangihi ug mao na pinaka main reason nganong mahubog ka. Kay tungod, wala na tubig ang imong lawas, makakos na siya glabad sa o, makakos na glipong kay tungod dehydrated na kay ka. So mao na yung rason kung nganong mahubog ta. Kay tungod ang alcohol nga atong giinom, gatuyok-tuyok na sa tong lawas ug gatambay sa utok. So kanang mga nag-ingon nga ibutang tiyan, ay ibutang sa utok, bisag unsaon na nimo, muadto gyud na sa utok ang alcohol, di na mahimo nga magpundura na sa tiyan. Napilain pangutana. Goy, nganong makasuka man ta? Sa kadaghan ninyo giinom nga beer, musud na sa ato ang tiyan, sa atong stomach, ato ang stomach mo detect po na siya nga, uy, nay makahilo nga nakasud sa tong lawas. Karon ang stomach mag-produce na siya daghang acid, mo na maghilab imong tiyan, duha ray paagya na either imong isuka or magkalibanga ka. Karon kay kabaw naman mo sa sunod ninyong lala, bantayin na tanawa, di ba? Tinuod na siya tanan akong gisulti. Kabaw ko well nagtan-aw mo ani nga video, naapod may pangutan na, "Guy, unsa ang paglik kay ning hangover?" Since taas na mo kay video, well kana nga pangutan na ako lang tubagon sa part 2 ani nga video. Ug na man gani mo nakatuna ani nga video, i-share na niyo sa inyong mga amigo kung mag-inom mo para naapod may masturyan ug para naa mo bantayan para dili lang chismis ang inyong permi bantayan.